Kapin 3,000 ka mga public utility vehicle drivers sa Davao City ang nabakunahan na og first dose. Samtang 50,000 ka tawo na ang fully vaccinated sa syudad. Ane report. Nakapaskil ang mga pulong nga bakunadong driver sa windshield sa ginapamasahero ang taxi ni Jessie. Kinsa nabakunahan na sa first dose sa Sinovac vaccine. Desidido usab siya nga humanon ang second dose aron maangkon ang proteksyon batok sa virus. Para kampante ang pasahero ng sakay. Okay. Sa among kumpanya, sa among mga driver nga nabakunado na, safety na po sila, ma'am. Usa lamang si Jessie sa 3,025 ka mga bakunadong PUV drivers sa Davao City as of July 8, base sa tala sa City Transport and Traffic Management Office. Layo pa sa 20,000 PUV drivers nga target maturukan. Hinuon abli ang Agro-Industrial Foundation College sa Ecoland alang sa mga wala pa nakapabakuna. Sa tibok Davao City, mukabat sa 50,000 na ang fully vaccinated, samtang sobra 200,000 ang nabakunahan sa first dose. Apan taas pa ang apsunon, gumikan 1.2 million kadabawenyo ang target mabakunahan una mahuman ang 2021 aron makabot ang herd immunity. Sa maong ihap, 10,000 katao ang dapat maturukan kada adlaw. Sumala sa mayor, magdepende sa availability sa bakuna ang pagkabot sa nasangpit ka target. So ang target na minimum of 10,000 a day, we can achieve that, except that magdepende siya kung daghan ang bakuna. There was a day, this nilabay nga semana nga na we were able to do 13,000. So this is because of ang pagtinabangay no, nato. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao.